Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. Ganun nawa din sa computer sa presentong mga file sa Verdugo. Laki pa usab din Nakapenetrate ka tumisakmit sa mga hulakoy sa Verdugo. Magkalagot. Mangutan ako sa in-charge ng computer. Ang akong sa phone. Kisa maning mitaw. Why nga na may appear? Akong tupagon. Hello? Hello, Rian? Elaine? Imaning pag-og number ang imong gigamit sa pagtawag nako? No, Rian. Kang tasyang ni. Nanguwam ko kay nahibong ko. Dili ko makakontak sa imong number kung ang akong unit ang akong gamiton. Ha? Mao ba? Yes, mauna. May tawag lagi ka? Dili ka gustong mutawag pa ko nimo. O ako'y gisulting imo ni Ana. Bitaw. Pero nagtuo kong naiubos ka na ako. Kay magtawganan ka na ako. Hapit ka usa sa usa ka adlaw. Di ba? Samot na si Robert. Sorry. Medyo mahay nabisihan lang. So, nakadisturbo ko? No, padayon. Unsay ako ikalagad nimo? Problema? Ayaw lang laina sa pagsabata. Dili man sa ingon nga, kung mutawag ko nimo, doon ako'y problema. Wa ko magmin nga ingon ni Ana, Elaine. Ang ako nga, basin kung may importante kang tuyo, or bisan unsa nga hinungdan nga no nga mitawag ka. Mahog yapon tingali ni og problema. Kay until now, uneasy pa ko. And puzzled bahin ni ining Verdugo. Daan pa ko. Bahin gid sa Verdugo. Rian, sorry nga madisturbo takit ka. Kay para na ako, dili ko makapangayo og tabang ni Robert ini. Kaya nagsulti na to siyang daan nga piligro og dili maayo ang akong nahuna-hunaan nga makikita o ikahimamat ko ang Verdugo. So, Mao nga ikaw ang ako gitawgan. Kay wa ko matagbaw sa last na itong panagsulti. Doon ako'y mga pangutana nga wakin ni mo matubag. Og daghan pang mga butang nga buot kong pakisayran diha ni mo. Rian, bahin gapon sa Verdugo. yes, Rian. Yes, Nahibaw ka ba? sa unsa. Putron no saan nato ning atong panagsulti. Kay di ako sasud sa presinto. Mugawas ko. Ug ako'y matawag nimo. Unsa? No. Ang tanan yung files. Mga lagway. Mga CCTV clips sa Verdugo atol sa iyang paghimo sa mga krimen. Ang tanan. Nawa yun dito sa computer sa presinto. Ug unsa imong pagtuo? Dili na mistel pang ipangutana. May nag-delete ni ini. God. Wa pa na ko ikasulti ang in-charge sa computer. Kay mitawag ka. Nga sa ato pa. Wa tay matanaw nga mga hulagway niya. O, mahimong makakuha tani ato mga taga-media nga nakakip sa maong mga files. But dili ta makasiguro kung naapabatay makuha ni ini. Rian, nga sa ato pa, sa imong mga kauban, may nagpinuang? Maingon-ingon gud yan. Makiksulti pa po doon ako sa among hepe. But he's out of town. Rian, Lawom kining tukaron, Elaine. Lawom yun kaayo. ug unsay mga
na ini. Angayan pa ba kung musulti nimo kung unsay ako mahuna-huna ni ini? May mga nasulti na ko nimo bahin ni ini. Pero, Yes, yes. Bahay ni Robert, mao ba? di na lang ta magsulti bahin ni Ana. Rian, Sorry. Bahay. kadiyot, please. Please. Unsa? Sige, I've changed my mind. Mamatay ko sa tanan nimong isulti. Bisan pagbahin ni Robert. Elaine. Rian? Magkita ta. Ikaw mo'y magsulti sa dapit nga ta magkita. Magsulti ta tarong. Okay. Okay. Oh, Tasyang, salamat sa imong pagpagamit sa imong cellphone. Ay, salamat ba, oy? Na, di nakakausap, ha? Pwede bang magpatabang ko ni mo, Tasyang? Ha? Unsa to? Magpataban? Dili magpatabang, Tasyang. Magpatabang. Ay, mura magdaghan-daghan na nigsud akong dunggan, oy. Kay, di naman ko kadungog sa tarong kung dili kusgon. Sige na, Tasyang, di, kay nagdali ko. Magpakuyog ka na ko, no? Dili. Dili. Unsa ko makas pagtabang na ilin? Tasyang, may mga tao nga gipabantay si Robert nako. Bitaw, sila na'y patabangan ni mo. Pwede magpakuyog ka. Tasyang, wa kang kasabot. Pamatias ako. Sige, unsa man? Kinahanglang dili ko mamatikdan anang gipabantay ni Robert nako nga mulakaw ko. Ha? Hindi saman ako'y buhaton. Kuyawan man sa tae ni Day, uy. Tasyang, please. Please, tabangi lang yun ko. Ulaki. Tabangan ta ka. Unsa ba akong buhaton? Gusto ko lipatunin mo ng duha ka tawo nga naa sa atbang ning akong gipuy-an. Lingawon nimo sila. Mga burtakol sa nitiya ning duha, uy. Kinahanglan nga magkamit gini nako akong pagka-artista ini aron makalakaw sa ilin. Mupasapasok ko sa atubangan aron mapokus ang ilang mga mata nako. Pahalag malibat silang makakita sa akong legs nga no kagets. Uy, karon nakakita na gitaw sila na. Wow! Che! Bakang niya! Tanawa, bakang na, ha? Si! Uy, mura mahantak ka ng pagtake mo eh. Ya, dekam kay kuwat. Mga hinawayon! Naitanawa na dong, kanang mitoy mo si mga tubangan. Unsa man na! Oh. Puso di oy. Nagbudlot lang, puso di. Pusod na? Ato ko nung gunitan, be. Mapaduol ko ni mo. Be. Dali, be. Gukda ko ninyo, be. Gukda ko, pero makabawas ka, be. Asubra ka bayadag, ha? Karga. Tuan na nilipat ang duha. Salamat layo na silid. Huwag yun sa mamatikdis mga tambong ikoy. Brad. O sabi itong buhato na, ha? Kanang doha ka gwardiya ng bantay na to. Di ba ito pwede mo gawas? Makagawas lang kuno to, pagbuot sa doktor. Mangita pagi jumbo. O saan ang paghihataon? Di ta magpasabutin ha. Nga doon natin sabutan. Kanang di ka sila magduda na ito nga. Doon natin plano nga mo ikyas. Sige. Di lang tao pakita nilang magduol-duol tao. Anak, malayo-layo sa ta. Ay, usa di ako. Ay, sigar pa kayong mata. Murag, pasipat yung kasigas mata di Pirmi. Mag-iyahit ang pangitag paagi. Uy, ang usa. Napingo di disod. Magbuwag ta. Bisag minom ng tubig. Magbuwag na ta. Pita. Ningkay mta nga tanato ron. Makatabang yun ang tanato suriyan ta. Diya ka na, jumbo. Oh, sige. Kay, magbasa-basa sa kuwari newspaper. Eh, sige. Aari ko sala. Magbasa-basa ko. Nyalang ko ang gol. Gusto ko ba kayo mainom magtubig tawahan? Bro, yung baka mo inom? Madlib ko basa-basa. Bahay, kubo. Kahit munti.
ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at okra, agbati og luya. Tuan na. Dako bakbas kanahan. Baka yun, baka. Ha! Siriyan yun ako. Siriyan yun. Kung kuntak palang tanamo siya. Wa pa man moabot si Elaine. May mitawag. Ang number ni Nita siyang si Elaine eh. Hello, Elaine? Hello, Rian. Nagtaksi ko. Sorry nga nalangay ko ha. Gilipat pa na mo ni Tasyang ang gipabantay ni Robert na ako. Oh, okay lang. Magpaabot ko. Pick-upon na lang kag diretso sa imong nahimutanan. Okay, magpaabot ko. Sige, bye. Bye. Noon sa ko. Kalit mo lang kong gikulbaan. Karon mo lang ni. Wa baka mamatik di si Elaine sa mga gipabantay ni Robert niya. Lisod kung mahibaw ni Robert ang hilom na mong panagkita karon ni Elaine. Ay, di malas. Natimingan pag yun nga. Traffic da. Dong, wa ba kita'y laing maagian? Dool naman unta, uy. Wa gid ma'am. Gikulpaan na ba ko da? Ngano ka ni? Oh, hello? Elaine, hi naman ka. Wa palagi ka. Rian, natimingan gyud kog traffic. Dili na utak ko kaayo layo sa imong nahimutangan. Mao ba? Unsa ka no kung manaog ko? Maglakaw na lang ko. Unya, musakay na lang ta diha og taxi. Wa man kay traffic diha. Wa. Sige, mao na lang ni akong buhaton. Bayaran ko na lang ning taxi sa akong plete. O musakay na lang kog laing taxi kung dunay bakante inig paingon ako diha. Kung sa mga ni akong ipatik eh. Misamot man og kulbang akong dughan. Oh, naitaksi niya, nagpadong din eh. Mo na nang gisakyan ni Elaine. Hello? Elaine? Nakita ka na ka, Rian. Okay. Mo na din ang taxi nga akong nakita nga imong gisakyan og nagpaingon din he. Oh, Buhay ko! Buhay ko ninyo! Inasusubahan dali! Buhay ko mga animal! Buang ka kirip! Tsa! Hala! Nahinay kang suntok ka diyan! Inasok! Dali! Huwag isakay! Dali! Sakay mo, sakay! oh my God! Si Rian! May kidnap na Rian! Kaya ba, oy, pulis may kidnap? Sundan na to tong bangil ang gisakyan dong pagdali! Hindi madama, moy. Armado man to sila. Diskwedo ta. Pero dong, ako tong amiga ang policewoman. Mautoy ako gikasulti sa cellphone, dili pa lang gidugay. Report nagtas police station, ma'am. Na may presinto niya, na. Oh my God, my God! Presinto na lang ta, mama. Sige, sige, pagdali! No! Si Rian! Si Rian! Dali ain tao ninyo! Kauban ninyo pulis ang gikidnap! Si Rian Estrada! Si Robert, ako siyang tawagan. Pero, unsaon ko ka siya sa pagpasabuti ni? Tingalig mahayan ko niya. Oh my God! No! No! Ako giningsa! Ako mo isadaan ini. Kung wa pa ko manawag ni Rian aron magkasulti mi. Dili ka ta di mahitabo. Dili unta. Okay, bye. Maninawag. Kinsa man yung number? Hello? Robert! Robert! Elaine? Ikaw ba ni? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!